paminaw na to og maayo ang atong ebanghelyo karon, daw maglibog ta sa gibuhat ni Kristo. Kay nganuman niadto tuod ang napulog usa ka tinun-an ngadto sa Galilea, ug didto sila sa bungtod. Pagkaabot nila didto, adunay pipila kanila nga misimba, ug aduna say pipila nga nagduha-duha. Apan bisan pa man ni ana nga dunay nagduha-duha, unsa man ang gihimo ni Jesus, gitugyanan nila sila bisan pa sa ilang pagduha-duha sa pinaka-importante nga misyon nga gihatag sa Amahan ngadto kaniya. Ug kining misyon na iyang gihatag ngadto sa mga disipulo bisan pa man sa ilang pagduha-duha. Ug miingon siya kanila, panlakaw kamo ngadto sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan, ug himua sila nga akong mga tinun-an, ug bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, ug tudlii sila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Kung kamo paghato mooy nag-hire niining mga disipulo, unya kahibaw mo sa kaimportante jud kaayo sa ilang trabahoon ang kaning nagduha-duha, dili ka ninimo taktakon. Apan wala ka na ahimuan ni Jesus. Kung kita lang tingali ito ang maguna-una, tingali taktakon dahil ito nato. Labi na kay pinaka-importante kaayo ni kay mo ang kani nga misyon nagipakamatyan ni Kristo. Pero wala ka na himua ni Kristo. Gitugyanan gihapon sila, gisaligan gihapon sila. Ug mao ni nga diha sa atong unang pagbasa, ang mga apostoles wala gyud mugawas sa Jerusalem hangtod nga wala sila sultihi sa Espiritu Santo nga mugawas sa Jerusalem ug mosangyaw. Kay ngano man nakahibaw sila kung kinsa sila. Nahinumdum mo nga diha nga gitawag sila ni Kristo, isip iya mga disipulo unsa may ilang gihimo. Nanagat sila, tibok gabi sila nga nanagat, ug bisan sa ilang kamaayo nga mananagat wala sila nakuha, kay gipagamit man nila ang sakyanan ngadto kang Hesus diya sa iyang pagsangyaw, kay wala gi sila intay kuha. Pag human og gamit ni Hesus, ningon siya nga ihug ang inyuhang pukot. Ningon daw si Pedro, tibok gabi imi nga nanagat, unya karon hinuong nga adlaw na ihug hinuon namo ang pukot, no? So makay makuha namo, nga magay makuha sa pagkagabi. Pero wala mo sulti ni ana si Pedro kung dili gihug niya ang pukot, ug nahingangha sila sa kadaghan sa ilang nakuha. Nahinumdum mo diha na usab nga nabanhaw si Jesus. Niingon si Pedro, mubalik ko og panagat. Discourages kayo siyang kaugalingon. Niingon manggud siya nga mubiya tingali ang tanan nga mga apostoles kanimo. Apan ako magpabilin yun nimo. Apan mitugtugaw ang manok katulo o katulo sa bintaw niya nga wala ang kuna si Kristo, gibudhian si Kristo. Nanagan ang tanan, lakip ug si Juan lamang ug si Maria ug ang pipila nga naa diha sa tiilan ni Jesus. Apan mubalik na unta si Pedro sa pangisda. Ni uban sa mga apostoles, nakakita sila og tao nga naglakaw diha sa may baybayon, ug kining tawhanan miingon, ihug ang inyong pukot. Ug sa pagkadaghan jud kaayo nga ilang kuha, niingon dayon si Kristo, aw niingon dayon si Pedro, ang Ginoo kini. Ug ni ambak dayon siya ngadto sa dagat, kay wala man kayo siya sinina. Ug diha
nag-andam si Kristo og sinugba pamahaw uban kanila. Tanawa mga igsoon, kung unsa sila gitawag, nawa sila'y kuha, mausab kini ang pagpadala kanila. Ang tanan di ay hinimo sa Dios. Ug nasinati pagmaayo sa mga apostoles ang ila gayong kahaguka, ang ila gayod nga limitasyon, ang ila gayod nga pagkatawhanon lamang. Ug diha nga ilang nasinati kini, nan nasinati usab nila ang dako jud kaayo nga panginahanglan jud sa Ginoo. Ug nakita nila nga mahimo lamang ang misyon sa Ginoo kung ang Ginoo ug ang Espiritu Santo mao'y magtukmod kanila. Mausab kini hangtod karon. Usahay moingon ta, maayo man na siya nga musulti, maayo man na siya nga magwawali, nan makakaya gyud na siya sa gisulti ni Kristo sa pagtudlo. Apan unsa man ang resulta? Mudaghan lamang ang iyahang mga fans. Mudaghan lamang ang iyahang mga sumusunod. Apan usahay makalimtan si Kristo. Apan ang mga tao nga nakaila kung unsa sila ug unsa gyud sila ka makasasala ug nipagamit sa ilang kaugalingon ngadto sa Ginoo kay labing panginahanglan nila, dili ang kung unsa ang ilang mahimo, kung dili ang kung unsa ang mahimo sa Ginoo diha sa ilang pagkahaguka ug pagkalimitado. Nan unsa man ang ilang nakita, sama sa giingon ngadto sa mga nisaksi sa kaisog sa mga apostoles sa pagsangyaw, niingon ang mga tao, dili ba mga ordinaryong tao raman ni sila? Dili ba mga mangingista raman ni sila? Dili ba nitago man ni sila diha nga gitaral si Jesus? Ngano man nga na magisugon man kaay ni sila? Ngano man ug diin man nila asa man ning gikan kining ilang kinaadman nga misulti man sila niini mga butanga? Kining tanan gihimo ra gyud sa Ginoo, niingon sila. Si Pedro o si Pablo diha nga nanlakaw sila ug dihay bakul nga ilang giayo. Niingon dayon si Pedro, gipasaylo ang imong sala. Pero sa pag-ingon niyang gipasaylo ang iyang sala, iya usab nga hinumduman ang pagpasaylo pod sa Ginoo sa iyang sala. Ug busa niingon siya, ang nag-ayo kanimo dili ako kung dili ang Ginoo nga gisakit diha sa krus. Kay ngano man nakahibaw man siya kung kinsa siya. Mga kaigsuunan, diha sa panahon nga ato bitaw masinati bitaw ang atong pagkatawahanon, ato masinati ang ato ang pagka makasasala, ang atong masinati ang atong pagkamaluibon, hinumdume basin baya o giandam ka sa Ginoo na iyang ipadala aron mahimo ang iyahang misyon, aron mahimo ang iyahang trabaho. Dili imo, dili ako, kung dili iya ug niya nang pamahagiha, mahitabo ug matuman ang pagkatukod sa gingharian sa Dios. Ngano man kita man ang unang makaingon, dili man na ako, dili man na nako mahimo, imposible, liho kayod kana sa Ginoo. Mao na nga usa ka butang nga importante kayo para kanato, mao gyud ang pag-ampo. Ngano man daghang mga butang ang mahimo ang pag-ampo kaysa atong kaugalingon nga kalamtip o kaysa atong kaugalingon nga mga mahimo. Daghan kaayo sa nga tanan. Nahinumdum ko kay kining Mayo, labgonunon man jud kaay ni para namo sa pamilya diha nga sa Mayo 13 si Papa na sulod sa ospital unya panahon pa gyud kato sa COVID. Ningon dayon si Mama, hinaut unta nga dili lamang ma-COVID si Papa,
Nya mura to'y pag-ampo niya, mura sa to'y pag-ampo namo. Duha ka test ang niagi ug wala gyud ma-COVID si Papa. Nya ikaduha kay wala magyud madyo maayo si Papa, niingon dayon si Mama, hinaot unta nga kung si Papa kuhaon magani sa Ginoo, dili lang unta ingon nga sakit jud kay sa nga tanan. Gipangutana namo ang nurse nga diha sa ICU sa katapusang gutlo ni Papa, ug niingon ang nurse nga nihug lang tanan yang vital signs, ug wala gyud ingon nga magtinga gani, ni diretso si Papa. Ikatulo nga pag-ampo ni Mama, hinaot unta nga kung kuhaon man gani sa Ginoo si Papa, hinaot unta nga kaning piyesta sa Ginoo. Ug nahitabo yun nga piyesta sa Ginoo kay vigil sa Ascension 3 years ago nga namatay si Papa. Unya dayon sa katapusan ningon sa si Mama, Ginoo, mauli unta si Papa ngadto sa balay. Ug nahitabo pod nga human sa 3 ka bulan nga kining ato ang stricto jud kay sa tanan nga naaratas mga balay, pag Hunyo ni abli og 2 ka semana ug nauli sa balay si Papa. Ug ningon si Mama, ayaw kamo kaguol kay nganuman gihatag sa Ginoo ang tanan, ug kining nahitabo kabubuton kini sa Ginoo. Mga kaigsuunan, mao kini ang tawag sa Ginoo nga rika nato. Tingali dili kayo nato masabtan ang iyahang pagsalig nga rika nato bisan pa sa atong kahaguka, pero basin pa nagkaut siya og dako nga kahaw-ang diha sa atong kasing-kasing. Kahaw-ang aron nga makita nato ang dako kayo nato nga panginahanglan sa Ginoo, aron nga mahimo ang dako niya nga misyon dinhi sa atong kinabuhi ug diha usab sa atong katilingban, sugod na gayud diha sa atong pamilya. Importante lamang nga mosalig kita sa Ginoo. Importante lamang nga basahon nato ang atoang mga kasinatian sa panlantaw sa Ginoo. Importante lamang nga mopalandong kita sa Espiritu Santo. Importante lamang nga mag-ampo kita ug maminaw.